Hello guys! Kinis buwan ng kalog, mubalik na punta sa atong kalingawan karon. Guys, nata diri sa straha naglaglag. Ibugas si buwan ng kalog sa kanang trabaho. Ari ta diri sa kusina nila, atong tanawon. Mao ni ilang kusina. Nindot kay ilang kusina, guys. Wow! Murag nakasa nindot kay nga hotel. Apay aircon. Arita diri sa ilahang CR, guys. Mao lang CR, guys. Oh. Nasa Cebuan ng Talog at your service. Way lingaw. Nindot kinang siya kay sa amin, oh. Duha ka buok sa amin, oh. Napay mga ko ano. Wow. What a beautiful place. Unya guys, kay naata diri sa ilang sala. Magpaburot ko. Magpaburot ko ani guys. Mau mahurot. Guys, ilang sala guys tanawa. Wow. Ang paborot ko og salbabida. Nindot kay gas banha kay mga bata sa gawas. Pursang sa baa. Sisibuan ng kalog, way lingaw. Magpaburo ta guys, grabe. Ay. Nindot kay sa gawas guys. Look. The outside portion. Malingaw si Banang Kalog. Maligo si Banang Kalog. May swimming pool dito. Padyo ng burot. Saan pagburutan eh.
Nindot kailang plants, guys. Alarods, best resort. Mauna siya, guys, ha? Kaya yung Cebuan ng Kalog naglaglag. Ay, at least nakalaag, guys, di ba? Kaya paborot, ani, sa paghuyop, ani, gumay paborot. Kaya ang Cebuan ng Kalog, at your service. Thank you. Hello, guys. Kini si Cebuan ng Kalog, at your service. Atong i-read ning bayan, eh. Wow. Inshallah, tubarakallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, mao ni ang washing area. CR. Kusena. Kusena nila. Napay airpan para bugnaw ko ngay ang ulo kong magluto. Kompleto ang guys, tanaw na to, guys, na lamesa nga nindot pod. Pressure, ay gasanan, nay oven, nay painitin ng tubig, na po'y gas range. Arita dire sa unahan. Busy ang life ni Cebuan ng Kalog karon. Dere sa sala, naasa dire buwak nga nindot. Naapoy karaoke. Dere pod buwak nga nindot gyapon. Na aircon. Dere naapoy. Apay coffee table. Mauna siya, guys, ang lugar na Estraha. Sa likod nga portion, guys, bali ang likod. Kung abre ka ni mo, sulod ka sa kusina. Siya, guys. Naa siya swimming pool, guys. Naa siya swimming pool. Kani ang inyong Cebuan ng Kalog. Si Cebuan ng Kalog, guys. Si Cebuan. At your service, thank you.